Hello guys. Pagkakaroon guys na ako sa may highway. Matutos merkado guys. O ni ako sa may tulay. Wag kita guys sa may tulay. Adluka pag mahog na itong cellphone ng tulay. Dinhi guys makita dinhi ag among baybayon to kanang gapundo nga bunbon diya sa may tunga-tunga sa suba na diha ag among balay dapit guys. Monay suba nga among dungguanan guys. Nagkaanam nagkahilis ang maong bunbun guys. Sa una aramaning dako pero pagkakaron avocado. Avocado. Diyan mo di Hai, di sa magikan day. A few moments later. Hello. Ay, ayaw pang laman na. Adyo pang okay, mabuling ka. Maldito jud ka. Ayaw lagi gakos na hokay na. Mabuling man ko. Simotor. Mabuling ka. Na puti ra ba na atong gisinin? Agay, kana.
Nabikil na ko nimo, nabikil na ko nimo. Kinsa man to tiger? Tiger. Uy, tiger. Ayaw lagi ko ana lagi. Ano ha? Ana ra ka. Mugakos iro abay. Ayaw lagi gakos ba? Ayaw lagi gakos kay lapok ni atong nahimutan nga na mura jud ta anig. Kala ka kay kodakan ka na. Dili manggakos. Nahangop na siya naho guys. Kay taod-taod wang ko niya makita. Gibijaan ka tiger. Gibiyaan ka. Ha? Gibijaan ka. May balita tong duha. Naabay isda. Papa po da mong lab-asiro ha. Ano may galingkod oh. Mga mantingali na eh. Nay isda to day? Usang kilo? Usang buok? Ha? Okay, ang kong mamsa. Ipin dito? Usang ito isda ah? Ah, itong atbang kay samawa ning kajagan. Lami ra ba kaajo kuan isda? Wa ana. Diyos. Uy, nanagat la eh. Dito ko. Birto ra lagi to. Dagat ko. Nakadto lang nanagat ng engineer na. Mura nagagot og malipong lang.
Di ka kita na imong video, Pen. Eh, Ano? Wa kay kuan, wa kay naaman, bulog ko sa baw. wa kay unsingan aning Cellphone? oh. Tres media le. Ha? Ya, Tres media. tres media. Hmm? Tres media. Adyon gud lama yung tao. Ginagmay. Bahalag nagmay. Basta Basta kan- bahalag nagmay. Basta Kanunay. kalinaw. Kanunay. Aho, ah. Sab kami gani. Ampo, bahalag nagmay. Basta kanunay. Kanunay. Cinco. Dos. Tres. Media. Media. Si Juan, mga na si Alex.